Ani akining akong balak. Balak nga nagpuluhan. Gikabuhi. Day nakahinumdum pa baka. Ni atong bata-bata. Katong magpuyog tang duha. Nga magsaka-saka sa mangga. Ug sa kalit ang imong saya. Nasangit sa hait nga sanga. Sa akong paglantaw, ako nabalaka. Kay ako agyong nakita ang ganganga. Kita bang tika kay hapit ka nahulog? Sa sobra na akong pagdali, naipit hinuon akong itlog. Ug sa wakas, kitang duha na kanaog. Ikaw nagpasalamat, ug imo kong gihalog. Sarap! Wa gyud ko nakasabot sa akong gibati. Kay sa imong paghalog, hapit ko nakaihi. Pagkahawang, mura gyud ko gikabuhi. Kunya sa imong pagpamuhi, nakaingon kog agoy kalamay. Alright, thank you so much for watching mga idol. Sa atong bagong pampagood vibes, ayan. So, balak pasiaw. Yeah, so, don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel, Romel Amante Comedy. And sa Facebook page, no, i-follow na ito Facebook page nga, Romel Rank TV. Yan.